Hi, hello mga ka-listeners, mga ka-followers, maayong udto, maayong gabi ka natong tanan, no? Kumusta? Adlaw da ay karong Sabado, no? Pizza 30 na sa buwan sa Mayo tuig 2026. Kung dili pa din, no? Shout out tayo ko sa tanan, nga nagsunod ang dramahan, no? Ilabi na sa akong ubang gipang upload, no? Nga gikan sa Sugilanon sa Alam Drama. Salamat kayo sa pagsunod, no? Mga ka-followers, no? Mga ka-listeners, no? O karon no, ang suwatang pakaron no, pinada kini sa usa ka lalaki nga si Anton. Usa ni siya no, ka OFW sa USA. Balik ko na niya no, sa pagpaminaw no, sa iyang pagpanimpad sa USA. Mga ka-listeners no, itang pagdangan. Ang bagong bayani nga ang sender si Anton, OFW sa USA. Mga kasama, kumusta? Kini gyapon sa Pasela Raganas. Kini ang tulumanon nga maghatag og tingog ug tungog sa atong mga kaigsuunang OFW nga nanimpad sa laing nasod alang sa ilang pamilya ug mga mahal sa kinabuhi. Bagong bayani. Sugdan ta karon ang sugilanon sa atong suking tigpaminaw nga nagpatawag sa ngan nga Anton. Dear Priscilla, suki ko ninyong tigpaminawan sa radyo o sa online streaming. Sa mga sama kanako nga OFW, makahatagod kini og inspirasyon ug ingon man pagtulunan ang inyong programang Bagong Bayani nga nagsentro sa kaagi sa usa ka sinatian isip usa ka OFW. Ako si Anton, OFW, 45 anyos, minyo ug may usa ka anak. Duna! Kaya mong Prince Charming ay! Sana all! Everyday na isundo! Sus! Wa na lang mo'y kwenta. Labi na ka, Jeanette, na si Jeffrey nga nagsigig sundo ni mo. Correct. Sure ba kaayo na iyang kiki? Tora! Tora, nataypan imong kiki, Gwyneth! Klaro kayo. Wag! Mapula na kayo! Ipasa na ko, ha? Adi lagi sila magbahay. Ay, ginuga sayop og buhi sa ilang buhi. Ay, sis! Sorry, paritan guidance. Ambot, di mo bayot. Bye, guys! Bye! Si Awa lagi gyud na mong kauban nga bayot. Gitripan gyud mo. Mo? Oo. Kay ikaw man og ang uyab man ni Jeanette ang iyang gitripan. Oh, usa de. O kon dili na ko namin ninyo. Naara ko no siya nga andam nga mudawat ninyo. Sa to pa kabog yung duha ang yan type. Oo ko no. Baga lagi kabu ang bayuta oy. Malingaw naman lang sa dinuon ko. Oh, nila to sa parkingan. Oh, niya ang helmet oh. Asa man, wapit sa tagpangaon? Aron, busog na ka nagabot sa inyo? Sige. Salamat sa paghatod sa kong anak, Anton. As always, tita, pinanggag din na ko yung mong anak. Dili sigud mahitabo nga magustuhan ti ka para sa akong anak kung wa pa nimo pangkaa. Dili sad mo tugot nga makigminyo nimo ang among anak.
Dugay naming uyab ni Donna. Sa estudyante pa mi, apan nisaad mi sa among mga ginikanan, nga bisan og nag-uyab-uyab mi, muman gud mi sa among pag-eskwela, og mutabaho sa gud mi, una magunahuna og minyo. Tuod man, niabot gud ang adlaw, nga ni-propose ko ni Donna, og namay mi. Maayo gani kay nisugutra ang mga ginikanan ni Donna. Tuod man gikatakda na ang among kasal ni Donna. Thank you. Thank you. Congrats! Anton, Donna, mobalik na ko og largas gawas. Kani paabot na taon to ang akong bana didto. Pasakiton ra ba to? Kaluoy sa ni Tito Maoy. Wa gid siya maayos yang sakit. Wa gyud nak. Looy kaayo. Maayo gani kay nisugot ra nga mo bakasyon ko dinhi sa Pilipinas. Ug tungod sad sa imong kasal. Salamat, maha. Og, please, thank you sa ni Tito Charles. Gusto ta ka na mong pugngan ma, pero unsaon nga na masay nagpaabot taon nimo. Nakinahanglas dito nimo. Himaulaki. So, Anton, akong isalig nimo nga akong anak, ha? Ayaw gid ko padungga nga imo ning gipasakitan. Kung dili na mo magkasinabot, kung dili na kaniya, uli lang og tarong nako, ha? Kung wa ka na mahigugman niya, dili kay buangon og pasakitan lang nimo. Nagkasinabot ba ta, Anton? Isaad ko na ma, di na may tubo. Mahalo no panggaon akong nimong anak. Pre! Pre, musta? Niya, chuyak sang gyapon. May kada kay gwapo lang yapon. Ako ani, ni samot ka gwapo. Man Mano kami ngawan ni mo? Hindi juga pa kansi ba? May kay nagkasuloy ka din sa office. O lagi, nakuituyo ni mo. Nakuituyo ni mo, nibusing sad. Nga naman? Nalo sa kay project? Ginagmay lang ko. May kada prida kay dato na kay ka. Dato. Sabi dato ba ginagmay rin project na to? Lahi gining magkinaugalingon na tayo. Di na ta mga mo. Ay nga naman, di ka naman buhaton, pre. Engineer ko ka. Ano lang naman trabaho Pagnegosyo na lang. Pangutrataw mga projects, kaya na ni mo Suwito ko ka na. Samot na nga nga trabaho, ako pa ka, kaya naman ganin ako, ikaw pa ka. Kung trabaho og skills na iskutan, kaya ka na nako. Ang problema lang ang ipuhunan, pre. Iba, nabiyata na mga clients, dili biya na mo full dayon og bayad. Kinahanglan nga nasa gyud kay funds to start the project. Noon sa sakto sa gabi, pre. Hapang tayo pagi, pre. Way dato kung mga pliyador ta. Seryoso ka ba na imo naunaan, babe? Oh, babe. Seryoso ko. Pero, dili ba sa'yo ng pagpang-apply og trabaho sa Amerika, babe? Ako na idaghan sa website. Pwede mo kong mga apply dito. Or sa agencies. Pero maulagi. Dili. Dugay pa sa kayo. Ay kamayog. Adto ko sa imong mama sa Amerika. Nainteres ko glarga sa Amerika. Aron adto ko mo trabaho o makatigom ko para sa pagnegosyo. Ako kining gi-open sa akong asawa. Nainteres ko og larga sa gawas sa nasod. Aron adto ko manarpaho, aron makatigom ko para magnegosyo na lako. Akong gisulti sa akong asawa ang akong plano. Og nakahuna-huna ko nga moadto ko sa iyang mama sa Amerika.
Ha? Hangyo natin mong mama nga mato ko. Pero, unsaon man nga wa man ka employer pa dito? Aron dali na ko makaadto, ipagin lang og kuan tourist visa. Nya adto lang ko narbaho inig abot dito. Unsa? Ah, babe, dili man taw na pwede, uy. Tourist ka, unya manarbaho ka dito? Illegal man ha. Mga apply na lang gini kag trabaho diri para sa gawas aron legal imong pagpanarbaho. Dugi play kay babe. May manggod ng tourist visa kay dalira. Nya mangita kong trabaho dito. Ay tago lang gud. Na, unsa man taw na imong nahuna-hunaan, babe, uy. Delikado man kaayo na, uy. Madakpan ka anak didto. Usa pasad asa man sad intawon ka manarbahog illegal, uy. Naamon ko'y amigo dito, babe. Nagkontak kay naman mi. Iyara ko kong tabangan nga makatrabaho ko. Ang importante lang nga makaadto na ko dito. Mo nga imurag yung mama ang atong paglaom nga makatabang nako nga makaadto dito. Mag-tourist visa lang ko. Sige na, babe. Hangyoon na tas mama. Mularga na hinuon ka nga umaanakay na raba ko. Ay, unyara ko mularga sa doy kung magkapanganak na ka. Dili masaguna madali dayon ang pag-process, ana. Basta, unyara ko mularga kung magkapanganak na ka. Hoy, babangay. Masugot sa di ay kang malarga sa Amerika imong anab. Nga naman day bayot? Unsa may naaanak kung mularga sa Amerika? Para raman sa na mong magtiayon bayot. Sa maayon na mong ugma. Naana ra ba may umaabot nga anak? No, Gauroy. Kaya makakita nagtagi to nga ibiyang mga tagira ba kaayo ng mga ibiyang dito. Mga liberated kaayo. Dili na mahitabo bayot. Loyal kayo na nako si Anton. Hoy, Gauroy! Loyal niya o mga tulka. Gidiscourage ko na akong asawa sa iyang mga kauban nga palargahon ko sa Amerika kay lagi magbinuang niya kuno ko. Apan ako pagsalig ang akong asawa kanako. Maong wa gud siya magpadahal sa iyang mga kauban. Nanganak si Donna, uguman mula pa'y ang pila ka buwan. Okay lang nimo nga wa pay tuig ng inyong anak. Biyaan na ka ni Anton diha. Musugot ra ka nga mularga siya diri sa Amerika. Ma, amo naman ang gisabutan. Og nagsulti naman tabahin ana, di ba? Og miuyon ka. Ma, nausa bang imuna una? Di na ko nimo tabangan nga maka-tourist visa riya? Dili man sa ingon nga nausab ang akong huna-huna. Ang ako ba nga gamay pa man kaayo ang akong apo nga biyaan nimo Anton. Nabalaka ko nga sila rang duha diha si Donna ug ang bata. Ma, nakasabot na Miss Duna bahin ana. Amo nang i-arrange ang tanan sa higayon nga makalarga na ko. Amo nang gisabot ang akong mga ginikanan nga adto ibilin si baby kung mutrabaho sa Duna. Mao ba? Na siguraduha lang yun ninyo nga safe ra ang akong apo, ha? Ma, ginikanan sa bayan na ni Anton. Ila sa bayan ng apo si baby. Ampingan yun na nila. Ay, kung mahimo pa lang lagi ay, ako nalay mo larga diha. Pero dili lang sa gid pwede nga biyaan ako sa baby. Ayaw taw na biyae ang bata doon na. Pasag ding si Anton ang mularga diri. Supak biagod ko anong plano ni mo Anton ha, nga manarbaho ka diri nga wa kay working visa. Dili biagod ko uyon ana. Engineer ka man. Makatrabaho ra man ginunta ka og tarong kung mag-apply lang kag tarong ba. Dili lang ka magdali. Ma, sige na good ma. Ako ra lagi bahala nako. Nam ko'y amigo diha. Siya may bahala nga mutabang nako. Sige na ma, please. Sige na. Ako'y bahala. Salamat ma. Salamat, ma. Paspas tayong milabay ang adlaw. May abot agad ang adlaw sa imong paglarka, babe. Mauna ning akong ipabot, babe. Oh, ngano ba ka? Wa. Lain man di ang bation kung
Moabot na ang adlaw sa imong paglarga. Lain ang akong gibating kamingaw, babe. Dala ko, babe. Pagaksa ko. Mingawon ko nimo. Ayun na paghilak, babe. Sorry. Dili na ko kapungan. First time manggod nga magkalagyo ta. Duha pagid si baby nga mabiyaan nimo. Babe, di ba ito naman yung... Babe, ayaw na tiwasa. Sabta lang ko. Mingawon ko nimo. Sakit kayo nga magkalagyo ta. Pero sakto man sad ka. Para sa di sa atong kaugmaon. Labi na sa atong anak. Oh, babe. Maningkamot ko dito. O makatigon mo niya ta. Magnegosyon lang ta. Sige na. Sud na. Mabian niya kasi mong flight. Okay. Amping ka din ha. Mag-message ako nimo. I love you. I love you too. Nakalarga ko paingon sa Amerika, Priscilla. Sakit man ang kamingaw, pero amo lang kay Antos sa akong asawa, alang sa among maayong kaugmahon. Niabot ko ng adlaw sa kong paglarga sa Amerika. Naghilak ang akong asawa tungod kay gipati niya ang kaguol ug kamingaw. Sakit man palandungon, pero antuso lang namo alang sa among maayong kaugmahon. Bye, babe. Masud ako. Butsikin pa ko. Bye. Mauna ni Amerika. Nilanding ng eroplano. Wow. Walang damhan ni anak ko sa Amerika. Salamat, Lord, kay gayunan. Ug daghang salamat nga safe ako nga miabot kini. Ako na i-miss mama. Yan ako sa exit. Ayun ko sa mama. Anton! Oh, si mama. Tura siya. Ma! Ma! Amin ko. Kaluyan ka sa Diyos. Welcome to America. Murag di ko makatuo mga naabot ako din eh. Niya ka na yun, Anton. Ay, kumusta man ang biyahe, ha? Murag sakit akong lubot lining ko, ma. Sakit kay kong buko-buko, hugawak. Uy, kabata pa di mo. Daghan na kag sakit nga gipamati, di ha? Nabaguhan lang siguro ko sa biyahe, ma. Taas kayong oras sa biyahe, diya. Wag kumaanan. Mausad. Kapoy gud hinuon ang biyahe. Sige na, dali na. Adto na ta sa parking area aron na makapauli na ta ug makapahuway ka. Salamat kayo, ma. Hi, babe. Nanak ko ba ni mama? Nanamiss ba eh? Mayo hinuon, babe. Salamat sa Ginoo nga safe ra ka ni abot diha. Hain man si mama. Tuwas kusina. Andaman kong snacks. Ha? Pinanggaagod ni mo. Basta buutan nga umagad. Pinangga yun na. Filler ay. Bitaw, happy kayo ko nga naana ka diha, babe. Babe, nakoy good news ni mo. Nabot ko sa Amerika, Priscilla. Nabot na ko ang bahay sa akong ugangan. Ako na yung gitawagan ang akong asawa. Ug akong gibalitaan nga nagkaistorya na sadmi sa akong amigo. Ug gibalitaan ko nga makatrabaho ra dayon kuno ko. Unsa man ang good news kay mong gingon, babe? Nag-istorya na mis kong amigo. Kuha, nag-video call me. Nindot kaya ang yung gibalitaan ako. Makatrabaho rin kuno ko. Tinuod? Ingon na kadali? Oh,
Kung dili lang kuno ko magpili og trabaho. Kay, unsa man din ang trabaho? Wa pa masisa musulti ko nun sa. Buwari ra ko na siya nako. Aron magastorya mi. Mao ba? Kabuutan gud anak niya, babe. Matabang man gid siya nimo. So, di kay mi ani niya, babe. Nagkasgot bitaw ko nimo bahay niya, di ba? Nalimot ka? Oo, lagi. Pero tao-tao to sa baya mo nga way communication, di ba? Oo, kay nawa naman tong iyang account sa una. Pero sakad nga nagka-communicate magbalik. Wa naman maputol ang among communication. Siya naman gani naghatag na akong idea ni. Pero, pagamping baya gyud ha. Ayaw kalimot. Illegal lang imong buhaton. Oh, babe. Mo-update na niya ko nimo, ha? Human mi nga magkastorya. Ay, si Bibi, Herman. Ay, di ay, natog. Bibi, pakita ko, Bi. Di ara, oh. Nagubo na tog. Uy, kakyot na to, Bi. Nagubo man. Gimingaw na ko nimo, Bibi. Kamisad. Gimingaw, nasad kaayo minimo, babe. Antos lang una taron. Maugid. Sige na, babe. Bye for now. Kay nisinyas na sa mama. Pagkanoon sa ko. Dadaan na ng phone dito, aron magasulti sa Miss Mama. Oh, okay, sige. Bro! Bro! Oh, long time no siya. Mau lagi. Kumusta? Niya, nanimpat sa Amerika. Oh, engineer na nimpad sa Amerika. Engineer to ta, pero empleyado ro masada. Hinoon sad. Libre man ang mangandoy og mas maayong income. Usaman, mga asawa. May kinisugot nga maglagyo mo. Ay, sinabutam sa nila mo, bro. Mayo kung mauna. Ya, bro, sa mo mong gingon nga magkatrabaho ra ko. Oo, bro. Kung di lang ka magpili og trabaho, pwede rin dayon kang magkatrabaho. Di lang lagi ni pang engineer nga trabaho, bro, ha? Ikaw, gid, bro. Bisag kung sa bro, basta nice sweldo. Unya, safe rasad ko. Kaninoon. Sigurado gyud kong safe ka. Labi na kay first time pa rin mo. Kumbaga, fragile pa kayo ba? Lagi, bro. Usap na, bro. Ice cream man, imong trabahoon. Saman okay ra ka? Ice cream man? Okay ra kayo, bro. Asa man? Priscilla, ice cream man kuno akong trabahoan. Para na ko okay ra gud kaayo. Una, first time pa na kong manarbaho, unya wa pag ko'y working visa. Ikaduha, chance na kaayo. Bisan sa kabago na ko, naadayin ko trabaho. Ikatulo, importante, safe ra ko. Malipay kay kong nibalita sa akong asawa nga makatrabaho na ko sa usa ka ice cream station. Panag-iya kini sa akong amigo, maong safe ra ko kay wa ko'y working visa, kay tourist visa raman ang tiyakan ako. Makatultul raw niya ka. Mo ba? Salamat kayo, bro, ha? Ako gining tanawon nga utang na kabubuton mo. Dako jud kay utang kabubuton ako nimo, bro. Unsam ka, utang kabubuton ba, Mara magkagdili amigo in taon, ana, Sige, andama lang daan ang imong papers, like resume, TOC, o credentials. Kompleto magka ka. Graduate magka ka. Si awag ni bro. Mao ni ang ice cream station, bro. Ani ka din magtrabaho. Wow, nindot agad, bro. Nindot og design ang mga structures dani, makadani gud og mga customers pagpangawon og ice cream. Unsaman, okay ba, bro? Okay, pas all right, bro. Okay, dali, manood ta. All right.
Good morning, Mr. Good morning, sir, Mr. Alvarez. Good morning, sir. Uy, di ba mo ng mga staff? Dali, bro. Oh, bro. Ngano ka? Ha? Oh, sorry bro. Na-amaze lang kung nagtanos palibot ba. Mhm. Nice kayo. Nindot ang concept. Lain-lain ang style kada area. Dito, pwede ka ni mangyaka while mga on sa ice cream. Dito sa Lapita, murag nasa park and design. Dirisan, murag nasa beach. Kauyon ka, bro? Oh, nindot kayo bro. Mayo ang nahunaan sa owner. Yay. Nakauyon ang usa ka engineer, oh. Bitaw bro, seryoso. Nindot yun ang ideas tagiya. Today, anong libaw man ang mga staff ni mo? Ha? Ngano bro? Gida ko sa kong amigo sa ice cream station nga akong trabahoan. O gi-introduce rin ko niya sa mga staff. Nindot kayo ang concept and ideas sa maong ice cream station. Nakadahay kay ko, pero mga staff ni bao niya, samtang migrit niya ang miso dami. Ako siyang kipangutana. Mukatawa man noon. Ano bitaw bro? Regular customer siguro ka rin, no? Oo. Regular customer kayo. Amigo kay nako ang tagiyan, eh. Amaw di ay. Aday, ato ta sa himuanan og ice cream. Maron nga makita nimo giun sa paghimo ang ice cream. Si, tara. Excited ko makakita na. Dali. Mao ba, babe? Oh, wow! Nindota di ay, no? Pinanggagiday ka ni Lord, babe. Wagid ka niya lisod-lisura sa pagpanarbaho diha. Bisan to, doctor's visa ra ka. Mahugid, babe. Kuan, ninduta sa ice cream station lagi, babe. Nakunahan noon kong tuko dia sa ato. Puhon. Wag tuko tag ice cream station. Pohon, babe. Og buligan sa Ginoo. Dream big, matod pa. Puhon. Magtigom sa ta. Si baby. Agiyon to na ko niya sa ilang mama iniguli na ko. I-message ko kung nana mo sa bahay, ha? Kay manawag ko balik. Gusto ko nga makakita ni baby. Sure, babe. Sige na, bye na kay mag-prepare pa ko. Mo-out na ko. Ang fix pagpuli, ha? I love you. I miss you. I love you and I miss you most. Good morning. What's your order, ma'am? 1 pistachio, please, and 1 for blackberry, and 1 also for strawberry. All right, ma'am. Thank you, ma'am. May gani kay nakaka-jigs na. Tisura ni puros Amerika na itong kaubas trabaho, eh. Pida, magdugog itong ilong pirmi. Magid. Ganaan na sa tong feelings ko itong bago ko dali. Musblid ko, eh. Bisan pagka mao ko may English ko. Pero, pas-pas ko gising ng sulti. Nya, slang pagid kayo. Samot. Di ta kasabot. Sige, lagod ko kuhan ba, eh. Kanang, I'm sorry. Come again? I didn't catch that. Sorry. Mau ba? Ditaw, eh. Naiuban, klaro. Nasa iuban, slar sa kayo. Lagi. Pero, maanadam sa ka. Mausad. Medyo busy sa tarong adlaw, no? Naagibay basta summer season. Uhaw ang mga tao. Mawagid. Bye, Jags! Bye! Bye! Kanda silang duha, mga pag-umangko na sa asawa ni Sir Tio. Yan ang gipa-part-time din, eh. Mo ba? Kaya sa bajig sa, bago pa ko din, eh, kaning powerful gede kayo na si Sir Joe din, eh. Ha? Ay, uy! Ang tag-iya ko na. Siya'y tagya din, eh. Mayong pagbuminaw sa Lex Pino. Nasya ko sa kong hibawan.
Nga si Tio nga akong amigo, mauday tag-iya sa ice cream station nga akong kitapahuan. Bago pa ko nakasugod og trabaho, naanadayin ko'y nasuod nga Pinoy rasad, si Jakes. Siya sa day nag-train ako. Butan pa kayo. Ni-share siya nako sa iyang kinabuhi ug mga experiences. Og nakahigayon kong pangutana, bahay ni Tio nga akong amigo. Ug nasyak na lang ko sa ako na ibawan. Siya ba'y? Wala ka kayo ba? Oh. Kon. Ala. Wala kayo ba, no? Uy. Nang sagot ay. Naglibog na nang kuna. Nainundong ba ikaw nga nagkuyog mong duwa din eh. Ito ang magaling ka niya, di ba? Sa ice cream station. Niya, gi-introduce pa ka niya. Niya, wala ka kayo ba? Kasi tagiya dari. Wala lagi. No, amor pa oh. Wag yun na niya, gipafeel na ko nga siya'y tagiyain ng ice creaman. Kining ice cream station. Gusto rin, hinumdum na ko. Mauday nga nibaw mo pag-great katong pag-anihin ako primero. Nangutan ako niya ito. Gikumidyahan gani ko niya. Gikumidyahan ako siya ba? Ang iyarang ingon ako nga, regular customer mo kuno na siya dinhi. Nga, amigo niya ang tag-iya dinhi. Siya wag na yung Sir Tio eh. Ikumitsahan eh ka. Siya yung owner ni bay. Butan niya na. Humble. Manang swerte na kayo nga naata niya magtrabaho. Unlike sa uban, just crappy eh. Yung masabot ang batasan eh. Maayo din niya kay Pinoy rasad si Sir Tio ba? Kamaong mubati. Oo. So ito ko sa batasan na. Suod kay me. Bawbitaw nga, gitabangan ko niya din Pero, balik lang tang Sir Chobi. Kagire. Iya din ng ice cream station din Binuangan ko Tahuwa na Si Awa gini mo Ugwa may magkasultihan ni Jigs. Di gyud ko mahibaw nga ikaw na mo'y tag-iya. Ano ang gulo mo sultihi? Ay, walang good. Diba man kung sa madugay sa madali. Eventually, may bawar agad gihapon ka. Pero, nagi pa ko sa state of shock. Sige lang good. Ang importante, na nagkitrabaho. Priscilla, mixed emotion ang akong kipati. Diyang ako nang gisukmata ng akong amigo. Bahin sa akong nasayran, nga sede ang tag-iya sa ice cream station, nga akong kitapahuan. Humble lang yun kaayo ang akong amigo. Tuod man ng lapay ang katuikan, nagdugay ko sa akong trabaho sa Amerika. Maong mag-ulian ako sa Pilipinas, ug unya mabalik na sad sa Amerika. Oy, bayuat. Di ko rin mo, dugay na kayo mong magkalagyo sa imong onobs. Yes, bayot. Yeko raman ko. Ay, ko rin ka. Sureness, dili na betterness. Amaw, ikaw ba? Intrigira gid kay kang bayuta ka, uy. Ay, di ba na intrigang ako bayot? Ay, pastilan. Nagtulang na lang katoy kang inyong anak, pero wapag ginabuli din imong onob, aron onihin na lang mag-negosyo. Ingan kay magtigom lang nga siya, oh? Di ba? Nga magtigom lang siya, na mawala yung diri sa tuwa. Di ay karabaw, batutin man lagi. Di ay karabaw. Di karabaw, di patutin. Maon na. Hala, no. Ako lagi usab. Ikaw lagi nung bayuta ka, magbuot lagi ka. Wala ko magbuot yun. Ang ako ba, wag ka rin char-char dito. Mga dili gadahan nga mo di sa Pinas. Unsa?
Ang si Char-Char, uy. Bitaw ba? Ang ato lang ba? Uy, bayo. Sorry, Wait. Pagsa to ko nadunggan? Uy, hala no. Mapagali pag-abot niya. Nga siya nadunggan. Grabe na, intense. Grabe ang signal, Zay. Hoy, kadungog ko, no? Maximum level. Maximum level karon. Imong giingnan si Donna. Nga. Ito na ka Char-Char iyang bana dito sa gawas. Ikaw no, intrigira gyud kay kang bayuta ka, uy. Mabala ka na lang hinunas, Donna. Uy, Zay, di na intriga lagi. Awareness na lang ng ako para ni Donut, Zay. Saan pa di abayot, uy? Ay, change topic, tabi. Nakoy nadunggan ba? Nga nag-hiring ko no ang US ug mga nurses. Why mo ba? Hala, nice na imong balita, Zay. May sense. Kay, Zay, wabay sense imong balita. He? Paghilom bayot? Legit ang balita, Ashina? O lagi, urgent pagyod. Interesado ba ako kay kapoy na binis bangko, uy? Gamay kitag sweldo. Maayo dito kay dako og sweldo pero mo lang lagi, nurse. Mga nadaha. Ay, di man ka nurse, Zay. Di gihapon ka pwede, ano? E dili gani. Kasi may nag-ingon ni mo nga pwede bayot. Ay, pwede gihapon, uy. Kung eskwelahan na nato ang nursing. Ay, may tama kami yun! Husto, mo eskwela kog nursing. Aron makaapas ko dito ni Anton sa US. Oh, go ahead! Go ahead ba yun? Nainteres ko sa gibalita sa kong kauban sa bangko nga nag-urgent hiring ang US og nursing. Nakaunahon akong eskwela og nursing aron makaapas ko ni Anton sa US. Naigibalita akong kauban sa bangko nga nag-urgent hiring kuno ang US ug nursing. Na-interes ko, kay nahuna-huna nako nga pwede ko ma-eskwela og nursing. O makahuman ako, makapasar ko sa board exam, pwede ra ko nga mo-apply sa US. Ako kining gi-open niya ang idea o sa akong mama. Legit lagi ni Ma, Anton. Please, suportahin ko ninyo. Haon niya ang bata ug makalarga ka diri. Mabiyaan mo. Duha na mong malayo sa bata. Ay, si Mama baya, uy. O pag gani ko maka-eskwela, nagunahuna na kaana. Gusto mas mama, babe. Loy kayo si Tunton kun kaluy-ans Ginoo. Mulampos ka. Makari ka si US. Nga na bang mabalaka man mo, ana? Ato kung si petisyonan, good? Atong kuhaon aron ana na sa dunya siya. Kita tanan mag-usa na diha. Unya, asa man taon ni mo ibili ng bata kung mari ka. Sa imong ginikanan. Parehas good karon. Asa man din ako gibilin si Tonton kung mo duty ko. Diba sa imong ginikanan man? Safe ug maayo ra ilang pagbantay sa bata. Hinoon, masaligan man sa ginikanan ni Anton. Apo sa baya na nila. Lala doon na, kung interesado og yun ka, tabangan ka na mo. Suportahan ka na mo sa imong pag-eskwela sa nursing. Salamat kayo ninyo, Ma. Anton? Ma, Anton! At last, graduate na gid ko. Congratulations, babe. Lampos yung ka. Bilibag na ko yung masawa, eh. I salute you, babe. Anak doon na, congrats. Happy kayo, may para ni mo. Thank you, Ma. Babe Anton. Thank you kayo sa inyong suporta. Di si Tonton, oh. Hi, Papa. Hi, Lala. Hi, anak Tonton. How are you? I'm okay, Papa. I missed you. I miss you too, anak. I love you. Uy, ako di ay. Di mo miss si Lala.
I miss you too, Lala. I love you. Lagi ha. I love you too, apo ko. Di kong gets na ka ni Mama Donna. Yes. Mama is great, Lala. She graduated now. Congrats again, Mama Donna. Thank you, anak. Ma, babe, mag-lunch out mi nila ni mama o papa after diri ha. O niya, manawag lang ko kon mauli na Miss Bay. Okay, babe. Sige, I call you later. Congrats again, babe. Bye na, Tonton. Take care. Take care too, Papa and Lala. Bye. Kaluoy sa Ginoo, naka-graduate ako sa nursing. Ug ang sunod akong kibuhat, mao ang pag-take dayon og board exam sa nursing. Gibuligan gapon ko sa Ginoo, nakapasar ko. Babe, nakapasar ko sa board exam. Wow! Congrats, babe! I'm happy for you. Salamat taos Ginoo. Babe, praise God, yun. Ikaluyan ko taon ko niya. Ang sunod akong buhaton, babe, mao ang pag-apply para niya sa US. Napakatong hiring nila, babe. Wa may kumo sa pagsuway, babe, ba? Og na-close na gud to nga hiring, di mo apply na lang kog lain. Ana lang. Basta ka mangita kog paagi nga makaapas ko nimo diha. Dali na lang na nako kay license naman ko. Sige, babe. Kay ako sa dire, mag-search ako kung asay hospital nga hiring og nurse. Ayun, may dali ko eh. Nakagayon ni kag pagkikita na mo bisan sa kabisi ni mo. Syempre, no? Beshies, bayata mo sa tong trabahoan. Nagmingaw mi sa bangko, oy, sukat pag-resign ni mo. Wa ni mi beshi, gimingaw mi sa tumbahak ha. Aw ka mo kung duha good. Padayon good mas banding good. Da, lahi ra gyud kung kitag tulo, oy. Di man kasabay sa uban itong workmate, day. No. You know na. Magjud. Di ba sabot ang mga 10 plus utok ba yun? Nusa man yun yung flight pa doon sa Jamaica yun. Sunod adlaw na, uy. Maubitaw nakikita ko ninyo. Wow! Excited na kayo, miss imong journey, Donna. May paka. Natang tulo, ikaw ang nilang po sa atong dream nga mag-nurse sa US. Og salamat sa nimo, Jai. Ikaw ba ang nag-open og idea nga mag-nurse sa US? Bitaw, no? Gamit sige di usahay niya ako pagkamarites, ha? Oyot. Basta kami ito sa trabaho. Basta kami ito sa tanong nga po, agi. Yot, anasad na. Unya, unsa man taan eh. Magsige lang tagtabi, uy kaon. Why? Sige, oy, let's eat! Oh, kumusta man na imong trabaho sa ospital, babe? Okay raman, babe. Maayo ra sad ang ako mga kauban. Mga buotan ra sad sila. I-assist ra pug ko nila. Mainon. Malimba niya ta, babe. Pasalamat as Ginoo nga maayo og hapsay ra gyud ang atong pagpanarbaho dinhi sa Amerika. Iya gid ang gigrasyahan. Oh, babe. Ang atong asikasuhon na sad ang pag-process sa petisyon ni Tonton. Kinahanglan nga makuha na nato ang atong anak, babe. Aron mag-usa na ta dinhi. Ngano man gid ni babe, uy. Madinay man gid si Tonton. Kapila na gid na nato gi-apply. Pero madinay gid siya. Ay, unsa gyud kay problema ani, no? Dili ta mo give up. Mo try na sa ta next time. Basin pa di ahi. Kaluyan sa Ginoo, dili na madinay ang akong apo. Mama! Hi, Papa! Hi, anak. I miss you. I miss you too, Mama.
I miss you, anak. Me too, Papa. You said I will go there. Yes, anak. Nag-process pa mi sa imong papers. But, wa pa man ma-okay ang papers. We will wait until it's gonna be okay, right? Okay, I will wait. I want to go there with you, Mama and Papa. Also with Lala. Don't worry, anak. We are trying our very best. Many times. Pero sige lang. We will try again, okay? Okay, I love you. I love you, anak. Ay nga naman. Nganong madinay mangyod gihapon ang bata. Nawagtangan akong paglaom, ma. Kami na lang siguro ni Anton ang mo pauli sa Pinas, ma. Nakadesisyon namin ni Dona, ma. Naloy namin sa bata. Kapila namin ni try og apply og visa para ni Tonton pero dinay gihapon. Kami na lang ang muli sa Pilipinas aron matibuok ang among pamilya. Aton lami magtukod og negosyo. Magkauban pamintulo. Kaming pamilya. Magunsa man ang dako na among income din pero layo na mo ang among anak. Dili matuman ang among pangandoy nga mag-usaming tibuok pamilya. Mas mayo nga mauli na lang sa Pilipinas, ma. Priscilla, ni desisyon ming manguli na lang sa Pilipinas ug manegosyo na lang aron among ikauban ang among anak. Karon malipayon min nag-uban na karon dinhi sa Pilipinas ug nag-focus sa among negosyo. Dinhi na lang kutob, daghang salamat. Inyo magtatampo, Anton.